maadjong odto mga ka-injay, manglabas sa tanin niyo kay perting. Sana atong labonon ay gamay-gamay lang. Sakto-sakto lang kuning atong labonon karon. Medyo igo-igo na sa din siya. Mga punda, uban pa, mga lalakit ha. Paning, hindi ko punda di ay malabonon mga ka-injay. Ano na, nagausan ako tanong, nag-change na ko punda sa among payag. And then katong mga ginamit sa kumbana sa iyang pagbiyahe, last nila na biyahe, ang baguhay nga biyahe sa Camiguin man. So, badamit na mga ka-injay. Init kayo panahon mga ka-injay. Menta buulan na gid no. Ang kapananom tao mga gulay. Anang ato bitang tinanom jud nga gulay. Gawas nga healthy, safe pag yun. Kaya kita man mismo ng tanom. So kabalutang nga organic yun siya. Shout out sa atong 1 million viewers nila. Charot. Isa rin ito kabuok. Init yung panahon. Ginuok. Kung daghan kitag mga trabaho sa animal life, mga daily routine, na balik-balik na gina siya mga kainday, no? Dili ingon nga wala tay anak or kita ra din sa balay, wala tay daghang trabaho na adjud na daghang trabaho ang matagasan nato, no? Wa gyud siguro walay trabaho. Ang nakalainan lang gid nato diri sa balay is wala man tay sweldo, no? Atong bana ra may mo sweldo nato, charot. O si kuan bossing, si bossing ang masweldo nato. Wad-wad ta ani kuan buhat og reels ng original content. Grabe kay init sa panahon mga ka-enjoy, no? Talagsara mo ulan og hinaot lang jud nga muulan na gid siya nga magsagunton ba kaya nakapananom na ang mga mag-uuma. Parehas namo daring gatita kay kinahanglan jud kay ang tubig. Di pud nga makapamubo ta og kuan kay lisod gud ang tubig ko dire, so mas maayo gid nga ulan, no? Kay kuan libre na ang ulan ba, libre gikan sa kinaiyahan. Grabe kay init hanggang tuhan na og ang labas si Injay kay may trabaho namalit og sabon, pero ang ending namaritis kadyot nadugay gulit. Adi ra pala sinadugay kayo napila na kami sinestroyahan na mo tong sa katong bugas daw nga panghatag abot lang tinodok ato o madala apilugig sa ato o madala pinili nambot lang yun pabot sa baya kung na ihatag libre na gid ka na mga ka-enjoy. So bites na kain na sa panahon karon nga perting mahala sa bugas, tanan mahal bugas at gasolina wa na gid ni na mao. Tanan na mahal. Alay man labas at alay.
kuan ro, viewers sila layo. Shout out sa akong silingan. Ano sa naman niya? Aron taga ng duol talay no kay magmaritis ang tataba. Maritis ang istorya. Kaya pareha mo ta wala yung mga kuan. Iro ra may atong kabilinggan ani. Dahil magkuan ni tabaka na. Pangalan. Mag-vlog tanduha. Hain ako. Pakatara ta oy kay para happy ang life. Gilo ko. Kaya ito ba kayo sa kuan? At inita sa kalibutan. Hala, sige. Magtiwasa kita og panlaba mga ka-enjoy na. Isa ni. Gilo ko. Magtiwas og panglaba. Kay daghang labhunon.